mupili juga, ka magampo gyud tegai, taga Ginoo disciple amen kay piting lisura dag managhan ang church halo mura ka gitukod building nga halo block sira way siminto na nindot primero, pero agi ag bagyo mga hiwi ang bungbong mga tagat mo ni mga kasimbahanan nga wali kiwali na lang pero walay paligunain. So discipleship is the only way that we could strengthen our church. Amen. So I would like you to open your Bible please to 2nd Timothy. 2nd Timothy chapter 2. We will read verse number 1 and verse number 2. 2nd Timothy chapter 2 Kung nakita na ninyo, stand with me, please, atong basahon ng Bible. Ready, go. Thou, therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast heard me of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men who shall be able to teach others also heavenly Father tonight we ask your blessing help us dear father to understand your plan empower each and every one dear father to understand your words and so empower me also lord as i preach your word i pray that as we gather together in this place we can honor and glorify your name thank you for the leadership of pastor richard famador continue to strengthen him continue to guide him and help him to guide the church gyot ng pamaagi, dear Lord, and it's so wonderful to create disciples and uh, disciple of yours, Lord. Thank you so much, dear Father, for the leaders of this church. I pray that you will bind us together, also, Lord, with your love and protect us from any disturbances that may appear, O oh God, during the preaching time. Thank you so much, dear Lord. This is for your glory. We pray in Jesus' name, Amen, Amen. You may be seated, please. I will give you a message entitled Discipleship Requires Things. Dunay requirements. If you want to be a discipler, you need to have or to, to acquire or to uh, reach these requirements. Gakinan personally na Because discipleship is not making your own disciple, you are making Christ's disciple. Kedaghan mga nga ang ilang disciples sedyang na din na, na discouraged sila sa ilang church na wala ang ilang love sa ilang church gikuha po nila and then uh, it became their own disciples wala sila nahimong disciples sa Ginoo kundili nahimo silang disciples sa isig usa ka Kristohanon sa simbahan when they go against the man of god ila pong gi, ila pong gi, uh, inganyo ang ilang mga disciple to go against the man of god and that is wrong Kinahanglan imit ni mo ang requirements so that you will be uh, you will be approved by God not by people. Kung mahimo kang approved sa Ginoo nga disciples sa church mga kaigsoonan, you will create Christ disciples and not yours. Una sa tanan ang gisgutan diri sa Bible, verse number one, grace. You need to have God's grace. Gracia sa Ginoo ay imong gikinahanglan not personal intellectual or ability sa usa ka tawo but you need the grace of God you need God to make you a disciple it is not yours it is not others other people who is making you a person that can disciple kundili ang grasya sa Ginoo mao ra makapahimo nimo angayan og og lang uh, naay gahom sa pagdisciple sa usa ka tawo iyon sa Bible, verse number 1, mga daw, Therefore, my son, sama si Gingon ni Pastor Richard, a personalized journey, na ay personal attachment, nga to sa imong disciple My son, yang gina si Timothy, be strong in where? The grace that is in Christ Jesus. Kaya ang tao nga atong tagaan sa pulong, ang tao nga atong i-train, atong silang ipaduol ni Kristo. Dili na sila ipadool sa unsang nga ikzon. Igzon. Kung dili ato sila ipadool kang Kristo, walay lain. Dili na sila himuon nga dool sa atong kaugalingon o layo sa gino. Nindot kayong na materials? Kay lisod kayo nga mag magkwanta mag mag uh, encourage discipleship materials pero sa ako nakitan sa inyong simbahan perting daghana ninyong materials nangayo gani eh. Ang nangadyo di ay. Perteng pangadyo namo. mo. Nga naman, nag-discipleship with me. O nga discipleship nga among lesson dito, katupag yung kang kuan kang kakisagan ito nga, kang halikat. Kansyapin na tua-tua. Kansyapin, daan na kayo. O nga, among gitry gi na mo o innovate, gitry na mo o tang-tang katong dili applicable sa, sa Philippines. Unya among gi, uh, gihatag na gihatag namo sa mo mga membro. Unya let's go discipleship. Amen. Let's go discipleship. Atong i-disciple ang mga tao kay mao na tinuod yun na. Dali ra kay yung isulwining. winning, dali ra na kay natong bautismohan. dali ra kay mawa. Unya pagkahuman, pag yung disciple, wala ka simba sunod. Unya sa dia, mabisitahan na maulaw mong kay wa na Wa kasabot nga nung mo na sa amon church po, dili mo mo bautismo dayon. Kay ang giingon si Gino, dad ikog bunga. Dili kristohanon nga way sa labutan. Kay og sa lubi pa na, di ko mo mention, bahala na mo. Unse tawag sa lubi, nga dili mapuslan. Bunga sa lubi ba? Nakaila mo? Unsa'y Unse tawag? O, oh, kamoy nag-ingon ha? Ingon ana ang mga kristohanon. Pag nagdala tag kristohanon, nga murag lubi, nga di mapuslan, nga ni sa simbahan, mauna ang mga gipang ni Apostle Paul, da fool! We don't come to church to sit down only and listen. Ni anita sa simbahan so that we could understand how to serve the living God. Mauna gikinahan lang discipleship kay dili anak ka ang pag-anha sa hari sa tanang hari ug imo siyang alagaran dili anak ka sayon magani mga og presidente daghan kay screenings daghan kay interviews daghan kay requirements unya ang atong alagaran hari sa tanang hari sayon sayon na nato apil ko asa sul winning run gara-gara kay ba pero sa dihang, imo nang i-go deeper, no understanding. No understanding. We need the grace of God. We need God's grace to strengthen us. Let's go to Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4. Nahan gamay? Hebrews, ch Hebrews chapter 4, verse number 16. The Bible says, Let us therefore come boldly unto the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in times of need you know what a disciple si has heart to help and the greatest help we could give to mankind the greatest help to, that we could give to the poor and even to the rich people mga kay Juna, is the salvation that god gave us let's bring them to the Throne of God. And we need that grace of God. We need to go come boldly unto the throne of grace. Exon para heart In 1 Timothy, first Timothy chapter one, verse fourteen. First Timothy chapter one, verse number fourteen. The Bible says, In the grace of our Lord. the grace of our Lord was exceeding abundant with faith and love which is in Christ Jesus. And uh, verse number 15, the Bible says, This is a faithful saying and worthy of all acceptation that Christ Jesus came into the world to save sinners of whom I am chief. Ang disipler dili mahinok manon. Amen. Makita mantingali nato ang trend sa akong namatan sa pagka-Kristohanon nga pag na Kristohanon makasala yatakan. Pag Kristohanon makasala tiwasan. Pero naa magyud na sa Bible ang Galatians 6:1. That is part of discipling. That is part of encouraging. That is part of of showing the love of Christ, the grace of Christ kita ng mga disciple dapat na atay gugma sama sa gugma ni Kristo. Grasya lang yun si Ginoo igsoon nga mabuhat ni nato. Nga naman, hasta ang mga tao nga naghatag og sakit ng mga pulong nimo, pisan sila kandidato nga pwede ni tagaan sa maong gugma. Pirting lisura. Ha? Have you tried to love somebody Ga nag-istorya bati bahini mo? Mabit na na husband and wife pa mag-away? Hala lang kaya sa gara mo yaw-yaw ang asawa man. Ratatatatatatatatat! Kung <speaking> ino lang <Spanish> yung sabana, I love you. <speaking in Spanish> I love you very much. Suway lang yun ba? Suway lang yun kalma lang yun ka. Tanawa, kapuyo na imong bana, ay imong asawa. unya pagkahuman, muna na yung mga ipasaylo. Kay daghan na kisay na istorya, pero ang imuha, I ay love you, ragyapon. Amen? unya pagkahuman, digit mo hunong, o gyaw yaw imong bana, di, daghan na kikong gyaw yaw, Jee, dagha, yaw, yaw I love you, I love you, mamaka. Nagtuman na ko sa In sickness and in health, for better or for worse, till death do us part, I love you. Ayun, I love you, enemy. Kaya pat, pat, patay ta na. Mabuhinan <laughs> yun ang kasuko. Amen? Masa na sa mga Kristuhano, it's the same thing. We are brothers and sisters in Christ. Iksuon, mga ati, kuya. Pero kung sa'yo tawag sa paston, <laughs> kuya Pas, Kuya Pas, untuk Kuya Pan. Grasya sa Ginoo igsoon gikinahanglan nato. Amen. Ikaduha, gikinahanglan required sa usa ka disciple nga kinahanglan siya faithful do not have faithfulness not only grace but there should be faithfulness go back to second timothy chapter 2 verse number 2 the bible says and the things that thou hast heard of me among many witnesses the same commit thou to whom faithful men faithful men who shall be able to teach others also Di gyud katugyanan sa Ginoo disciple kung ikaw dili faithful. Bisa pa kung pamugos, ikaw ako disciple ha, kuyog-kuyog ta ha, para ingno na ako disciple, para di ko maigos, wali ba? No, dili pwede. Kaya ang ginoo mo, mo intrigo ni mo, iya man trabaho, dili ni sa pastor. Walay simbahan nga, nagipanag-iya o pastor, ang simbahan panag-iya ni Kristo tinugyanan lang ang mga pastor nga matarong og giya ang mga katauhan sa Ginoo mao na nga ang discipleship igson ang Ginoo mo hatag nimog di disciple kung ikaw faithful Amen stewardship man ang discipleship kinahanglan man imong ampingan ang, ang gitugyan sa Ginoo nimo you are just a steward of God's belonging important belonging pa jud Imagino na nimo nagatiman ka og gipakamatyan ni Kristo. Di ka mahimong steward. Unya required sa stewardship, faithfulness. Required sa discipleship, faithfulness. Dapat ikaw faithful, ihatag nimo sa ngadto sa lain nga faithful and then let's work together for the grace of God. Amen. We are all servant of the Lord. Let's go back to 1 Timothy chapter 1 verse 11 and 12. First Timothy chapter 1, 11. According to the glorious gospel of the blessed God, which was committed to my trust, giintrigo lang. Are you listening? Giintrigo kang Apostle Paul. And I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me for that He counted me faithful, putting me into the ministry ang ginoo mo'y nagpili. Kung ang tao papilion, wag mo pili ni Apostle Paul. Nga naman, mahatlok gani ang mga Kristohanon sa panahon ni Apostle Paul kay Basig Prison, Basig Patyon. The first time nga ni Antusia sa mga disciples, nahatlok gani sila. Wag mo pili. Pero gipili siya si Ginoo. Sometimes ang atong i-disciple tingali mo rekamo ta Ginoo ba. Lord nganong gikatagaan mo kuno mo kabugaton ang natawha na bati man nagbatasan. Lord dili ko anak pastor tubake ko pastor ang Ginoo ay iya ju pugsun pa disciple ko niya bati kay nagbatasan pastor. Walang well, ang imo ding, ibutang, simbuna, ho, na yung ibutang si Muna-una, asa mas bati anak kampol. Then God discipled this man. And now, he is discipling Timothy. Then he told Timothy, Timothy, ihatag sa niyo, sa mga faithful men. Ligon ka ayaw, Iksyon. Ligon ka ayaw. Kung kasabot mo o ka ng networking nga nung, boom! kalit nagdaghan ang mga tao. Nagsugod ang Kuan, kaya bisag in global lang, nagsugod 2008. 2008 ba to? 2006. Unya, pila na ka ah, pila na kaliburo ang ang membro sa in global. Unya, ilang gingo na power of two. Na power of two, oh. Sigong tanaw, pirting liguna na. Ana. Kanang addition type, maybe gidani mo, hakot, na kay jeep, hakot. Unya, pagkahuman, ah, na -an. Unya, ala ako sa resulta ang resulta sa discipleship ligon, on kasaligan ug nakasabot ngano ni simba nakasabot ngano nalagat anha ka kakitag faithful men kung ni agig discipleship ang gi disciple ug ang nag disciple nga man? ang muhatag og award sa faithfulness God Huwag yung pwede mag-declare, ako faithful. I cannot declare. Even Apostle Paul, wala siya ni-declare nga faithful siya. Ang gingon ni Apostle Paul, mga kaigsunan, He counted me faithful. It is God who counted Paul faithful, not Paul, not Paul. Huwag siya ni-ingon, Timothy, ikaw kay faithful man ka, ikaw akong tagaan, ani. Wala. It was God who entrusted Timothy to Paul. Moabot ang panahon tagaan kas Ginoo disciple at imanagyud na iampu gyud na higugma gyud na taga igyud na og sakto nga pagkaon sa pulong sa Ginoo kay gipakamatyan kana ni Jesus. Are you listening? Ingon ani ka, ingon ani ka kanang importante ning trabaho a. Ah? Kay kaning magwali gud ta street preaching for example. Kami wak may nag street preaching kay Kuan mo ang ang ako na dawat na kay sa katipunan ng street preaching may diha sa kanang kalkulon unya sabay-sabayan din may og mga pentecostal magdag sibot kain kay ba pagbati ba kay Pirmi man na sila diha unya ang ila magatang na sila sa mga baptist magwali nya sa unahan gamay magdadad din na silag sibot nya na poy magpasupaso dito sa mung dool para ingnon kauban oh pero sa akong kaugalingon, ang ako nagyong yung benefit ato, naligon ko. Kanabang na-encourage na, na encourage ko sa pagwali. Kaya magwali ka. Unya, pagkahuman, kumiyong may bunga kagbunga, pirting lisura pang itaon. Unya, araba, ang gihangyo na yun sa ginoon, dan bunga. Dan ikugbunga. So, sunsa man na pagkahimong bunga sa usakataw, kundili ni mo i-disciple? disciple Bunga nga mo pabilin. Are you listening? Pagkanindot, ana, daghan kayong lesson, ha, eternal security, daghan kayong lesson, madunggan, before baptism, wow. Amen. Di kay atong i-shortcut, karon kay ni Dawat magkasgino, pamatod eh, be. Di e, dawat kasgino, pamatod eh. Pabaptize dayon, Tanawang yun ako, Pagkakitag tubig, ingon na yun, o di ko bautismohan. Unique. Amen? Unique. Ang ginoo, nagpili sa yunoko, si, si Philip, si Philip, ang gipili sa ginoo, para musulwining kang yunoko, inandam na tos ginoo. Ang pangunta na, imong gi, inandam na, o imo na nang napilian. Kaya ang yunoko baya, straightway Rejoicing. Kana kang ang imo Paglakaw nimo ni puling mga higala niya, kinsa man to? abaw lang. Ampo-ampo man mi. Unya ni promise ng bautismuhan. Unya ila mo ko no kuno kong bauti mo, sa nang bautismuhan, bautismuhan, para pamatuod ko no, ni dawat ko si Ginoo. Okay naman, man no, di man matay anak. Feeling feeling say, feeling member. Mao nay mahimong great problem sa church. Dili magamit sa Ginoo, gidad-an nato ang Dios ug basura, gidad-an nato ang Ginoo, dili magamit. Kitay gisugo sa Dios sa pagdala sa iya mga giintrigo sa imo. Wa man ta kinsa gipili sa Dios, mo bisag kinsa ato ang inon. Pero makaybaw na ka kinsa ipa-disciple sa Ginoo. Trust me, you will know. And when God gives it to you, take care of that person. Look at verse number 18. This charge I commit unto thee, San Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that thou by them mightest war a good warfare, holding faith and a good conscience, which some having put away concerning faith, have made shipwreck. Luoy kayo ang mga mimbro kung hindi matudloan Luoy jud kayo kung why discipleship. Ngano man, mo mo mangyog shipwreck, backsliding. Kay ba mo sakto gyud na pag naay discipleship, gamay rang kaswalti. Gamay ra. Kay daghan kay mga instances, ang discipler na discourage, ang disciple mauna po in na encourage. Muna'y mahitabo. Unya, pag naulian na si Discipler, padayon ang Discipleship. Unya wala kay gi disciple. Walay mubira ni mo pataas. Are you listening? Importante ang discipleship. It should be done according to, to uh, the grace of God, according to God's grace and in your faithfulness exon nga giintrigo po sa Ginoo mo. and lastly goodness. Goodness. Lisud kayo nga gi disciple ka. Unya gipaminaw sa imong disciple ang mga pulong nga imong gibasa pero in his heart nangyamit siya sa imong batasan. Amen. Ang atong batasan dako kaayo ni, eh, dako kaayo ning eh, kagamitan sa discipleship. Ingon sa verse number 3, balik ta sa atong text 2 Timothy chapter 2 verse number 3, thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Good soldier of Jesus Christ. Kaning discipleship, kung may ka mga kaigsunan, gubat na yun ang kristohanong kinabuhi. Kaning discipleship, mauni siya ang pinakainit na gubat. Mauni ang pinakainit nga ang yawa, nagkagot ang iyang ngipon. O nalingkamot siya, i-discourage ka! But be a good soldier. O siya pasabot, ayaw tagai ang yawa o grason nga iya kang ilampaso. Murugina king amen na to. Yes. Ayaw tagai ang yawa o grason nga iya ka makuptan o iwisi Lisud man abton ang ang level ni Job pero kanindos Nabuhi ni Job nagipahambog siya sa Ginoo sa yawa. Huwag ka, ka sa akong servant nga si, Job. Is she with evil? Gilikayan ang evil? Perfect, upright. Di ba mo na karakter dapat sa discipler? Walay rason ang yawa nga pakauwawan ka at sa imong disciple. Amen. Ano yan? na-discourage na, na ba no? Na-discourage na mo? no? Di suro na discipleship, uy. Di ako buutan? For with God, nothing shall be impossible. Amen? For with God, nothing shall be impossible. Tanawa ha, nakigubat ka sa discipleship. No man, look at verse number four. No man wanted entangled himself with the affairs of this world or this life pa paita ga disciple ka nya sa next phase of your life you are worldly Hello In your life dagang kay mga idol words Duplikara Amen Nagdisciple ka aton lang anyon para medyo dili kay bugat <laughs> Nag-disciple ka, niya ka Q&A. Hmm. Mauna ni Nag-disciple ka, pagkabuntag, rampa ka, ikagabi eh. ha? You cannot mix the world and the Lord. If you love the Lord, the world is your enemy. If you love the world, the Lord is your enemy. You need to determine who's your boss. Kung ang ginoo ang imong boss, then be a servant of Him and be as good as He is. Not perfect though, pero mga kaisunan, let the mind of Christ be in you. Moro man sa si ginoo? Ang mga revealed goodness of God, the fruit of the Spirit, di nato hinaguan. mutunga ra ba na sa atong pagsunod sa Ginoo the more you obey the more you will be purified mo na sa Dios our obedience to the word of God purifies our soul are you listening to become an effective disciple or discipler you need to be purified by the word of God purified ayaw itugot ng imong kaugalingon na higot gihapon sa kalibutan sa bitaw kay kani lagi uh, ah maning kamot gud mabuhi ba. Trabahoan club. Kristohanon. Sayop o sayop? Pili mo. Kristohanon ang trabahoan club. Sayop o sayop? Panginabuhi, manapas doon, di man kumuinom. Kaklaro sa siya nga nagdalit og ilimnon ngadto sa usa ka tawo wo unto you wa ninom nagdalit na ka mo nang mga kristohanon nga wa sa mga higala kay sa una nga di pa siya kristohanon pala inom kanu nga kristohanon siya he wanted to win his friend mo adto gyapon sa inom ganner na lang ko ha di lang ko mo inom mo gyapon wo unto you Wa ni mo gipakita ang pagkakristohanon, why different siya? Inom na lang. Sayang ang imong round. <laughs> the best thing is get out of that circle. Amen. Then you will be you will start becoming good. You are learning the goodness of Christ. Then he will entrust you soul. Inom dumi yun, Discipleship, dili man ni sa mga pastor, dili man ni uh, programa ni Pastor Richard. Sa iya nang giingon, this is the only ministry nga gihatag sa ginoo. The only ministry nga ang ginoo, ang ginoo mo'y nag-maniubra. Nag, nag Siya ra mo approve sa imong disciple. Siya ra say mo approve og discipler. Ang imo ra gyud, equip yourself pangandam. You may volunteer. Amen. Amen. Wa mag pili as Ginoo. Volunteer. Kung kung volunteer sa kalibutan, volunteer kun diha Ginoo. Amen. Practice disciple. Practice kay sa imo praktisan. Imong manghud, go. Ila na iro kay di mo tubag. No, say daghan diri kanding. Praktisa kanding, mamaster juga ka. Nga Puru baliban na kanding. De, de. Nya, siya man, dawat guys gino. De. <laughs> Ayo na, <madiskaris> ka. <laughs> Amen. Praktisi Iring pod balibad. Ayaw. Lali, ya ta. Ayaw. <laughs> Praktisin tao. Amen? Kasi sa iyong pag-practice, maluwas pa di ay. Sa iyong pag-practice, mao di ay ito, gipili is gino. Kaya itago na iyong kagalingon, I am not that good. Ayaw huwat nga mahimok ang buutan sa iyong paningkamot. Just keep on obeying step by step, mga kaigsunan. Amen? Samo, samo ha, amot tunlo dito. Kung dili ni mo ma-overcome ang tithing, How can you be entrusted with souls? You cannot even be entrusted with money. Asa ah, may mas mahal? Kwarta kalag. Ha? Kwarta kalag. Ningon ng gino. Unsay prophet sa usa ka tao kung maimo ang tibuok kalibutan apan malaglag sa imperno ang imo kalag. What prophet? Wala. Alkansi. The whole world na, na compared to one soul mas mahal pa jud ang kalag? Are you listening? mo na pagag imong concern mga ah, kwarta adika intrigues gino You need to learn how to love the souls like Jesus loves your soul Discipleship ni Iyan is ginuo nga mga kalihukan. Romans chapter 15 verse number 14 Romans 15:14 In Romans 15:14 the Bible is the Bible says and I myself and I myself also am persuaded of you my brethren that ye also are full of what goodness Filled with all knowledge, able to admonish one another. That goodness of God makes you able. Amen. The goodness of God will make you able to admonish. Imong palikun, imong gipatubo imong imong giatiman ang disciple. Let's go to Second Thessalonians chapter one. 2nd thessalonians chapter 1 verse number 11 the bible says wherefore also we pray always for you that our god would count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasure of his goodness and the work of faith with what power tanawag unsay kanindot makuha nimo nothing is good in us kay sugod pa lang paggawas nato aning kalibutan nagingon na dan sa book of proverbs walay butang laing nasa utok sa bata kundi foolishness tanawa na inyo mga anak gagmay na kung makasugo murag amo kung makamando murag yog si boss muna sakto gyud ng boss baby na gamay pa lang, maayaw na kayo musugo. Di pa ka, kamaw mo lakaw, na manugo, kamaw na mo demand, kamaw na mo reklamo. Amen? Foolishness, that's what the Bible says, and that is why train up a child in the way they should go. The way they should go. What way? The way, the way of the Lord. Diha palang daan, that is already discipleship. Training up your child, so kung ang matag parents responsible palang yun, discipler ang mga parents, ang inyong mga anak palang daan. It is your first responsibility, not others. It is your first responsibility that they will be used by God. They will be used by God. Train them in the way they should go. Bahalag di sila ganahan. Mo na mga bata, mayon din nila kung kay Purus no. Ang angking imong gusto sa puros Batman man. Ah, tubago yes. Amen? Na inyong mga anak ba, huwag mo nagproblema? problema? Luma, mga buutan na inyong mga anak. Huwag mo nag problema? Pero don't give Don't give up on them. Nga naman, gisultian na kadaan, way tarong sa iyang una-una, pero nagkadako na nagkadako, mga kaigsunan, unya, di pong tarong sa nanimo. nimo. naaman ni mo ang tanang higayon para ma matuto siya diha sa pulong si Gino. Atong ihagbong diri sa mga Kristohanon. We are all children of God. Mga bag-upatang ba, pa palitan, bag pa na luwas, Purus binuang nasi mong utok, oy. Amen? ang mga reason, ang mga reason ni mo to come to church is, may gwapa dito. Apil tayang people, dagang kayo chicks. Ang mga chicks po, apil tayang people, dagan kayong gwapings. Ang mga gwapa, gwapo, bayagyan na yung mga kristuanon. aling ilingi agod. Hindi pagyod mo mutoo. Mao na mga rason sa mga bag-o nga mga believers lahi ila makita kanang ila mga uh, singles for Christ O ra man na ila di ba lingaw-lingaw ra -lingaw na outing outing ingon ana unya madugay date date na wala may wala may core kini ato uh, we are making disciples disciples of the Lord Jesus Christ we are having singles of Christ belonging of the Lord not singles for Christ but of Christ yes you know at mo nga sa dihan, na, na na save na may matutuo lagi ug insakto mutubo muligon mahimong galamiton sa ministry ang pastor di gud magproblema unsa tay ministry bag-o naagi taw kay kung magbook at mangani ang ang pagdala sa pastor sa simbahan klaro nagyut gud kay ang judgments si Ginoo unprofitable for you. Unprofitable for you. Labi nag ikay hinungdan nga nabugatan ang pastor sa iyang pagpangalagan. Unprofitable for you. Mo na nga ayaw jud gamita ayong tuguting nga gamiton ka siyawa nga mahimo kang bugat sa simbahan. Himoa nga ikaw mahimong discipler sa simbahan. You will be a discipler, God will entrust you souls to disciple and that would be a great day for you. Amen? So, dili ni anak ka sa'yo na ah, mag-discipler ko. Na nagdaghang, na nagdaghana ng kuanoy ka nag ah, notes. Ayaw. Have a good life. And that good life is the life that God told you how to become a good person. With the guidance of the Bible. Just keep on obeying. Amen? kay lisod kayo ba nga ang imong disciple dili nimo gihimong disciple sa si Ginoo kun dili imong disciple nga hasta sa si, imong pagpabadlong imong dadon kunya atawal tawag pag ginay mo ikaw maguna una bro bro magkwan sa tas yung tarong gabi eh. ay disciple god o, sige sige asa man nagsuroy ka hilayan, naunsa mo Amen? Abis na lang di ka lang, sinihan na lang. Mananaw ba mo Kung sa salita ka ni Ron? <laughs> daghana, mga Baptist churches ron, mananaw nag sini Ano sila ka-amen ba? Tinuod na uy, sa Sibu, anak kadaghan ang sinihan. Sa Sibu, anak kagrabe ang mga Kristuhanon, mananaw sini gikuyog ang disciple. Na natig si ka? Ato ta sini. Wala na ilabot ng mga lugar. Goodness of God. Amen. Have a good life. Goodness is one of the requirement that you can disciple. Nganong tungod kay precious ang kalag nga gitrigo sa Ginoo mo. So whether you like it or not, abide in the rules of the Lord. If you want to be a discipler, You need, to, you need to meet the requirements that God is asking from you. Sama sa requirements gagipangayo Ginoo kang temuti. Nga maopi requirements gaggi acquire ni Apostle Paul. And that should be our requirements. Amen. We should be what gani? Unsa gani number one. We need to abide in the grace of God. Grace of God giki requirements na. Ikadua faithfulness. Ikatolo? Goodness, then you are ready to go and do it for the glory of God. Heavenly Father, tonight, Lord, we thank you and we praise you, we honor you, Lord, for choosing us to be part of your body. Thank you so much, Lord, for the church here in Tagiladan. I pray, dear God, that you will continue to use this church, O oh Lord, to keep the faith, to show example to other churches. daghan na Lord mga churches karon lain-lain na lang ang gipansunod some some of the churches nagfollow nag unsay naa sa internet wala nay wala nay uh, pagsusi-susi kung sakto ba o dili nagkabuak-buak na Lord ang mga kabaptisan karoon. nag nagampo ko Lord nga magpadayon ang mga sibahan like this nga magpadayon sa pagtudlo Lord sa maogyod nga nga sakto nga doktrina sakto nga baruganan sakto Lord nga mga ihimplo nga ipakita ngadto sa mga katawhan ni mo Lord. I pray that you will continue Lord to use the members of this church to continue following their man, their, their, pastor. I pray dear God that you will bring them to victory whatever plans nga imong giplano plano para kanila Lord help them to reach that. Help them to have victory O Lord in this island of Bohol. Thank you so much O God. And please let this invitation give glory and honor to your name. In Jesus' name, Amen. While your head bowed, eyes are closed. How many of you that will say, Pray for me, Pastor? I really want to be a discipler. I want to be a discipler. Would you raise your hand? Would you raise your hand? I want to meet that requirements by God's grace. Raise your hand. Raise your hand. God bless you. Amen. God bless you. Why don't you tell God about your desire? Why don't you come and tell God about it? And maybe you have a little problem in your character god can change that god can change that why don't you come and pray to god come on why don't you come and pray to the lord lord i'm sorry i want to be your disciple i want to be your disciple so that i could be your discipler discipler to another christian discipler to another believer help me lord use me use me please Use me. You come. You ask the Lord. You volunteer. You volunteer. You come. You tell Jesus, Lord, only by your grace I could be. Only by your grace I could disciple somebody. I cannot do it without you. I cannot do it by just lessons. I need your grace, I need your faithfulness. I need your goodness. Please, Lord, let me have it. Make me worthy. Make me worthy. Heavenly Father, it is so wonderful, Lord, to be part of your great work. Ang kalibutan na ning kamot o kupya, na kamot o gather o mga tao nga mapalayo o lagyot sa imong tinuod nga mensahe. Lord, makauulaw kayo para sa amua kay mas nanaghat silag dali kaysa tinuod ni mga simbahan. O okay, kini Lord, tungod kay ang imong mga anak, wala nag uh, matutu, yod, diha sa imong pulong, wala nagasubay sa imong mga pamaagi o ok, sistema bahin sa discipleship. mostly nga mga membro sa simbahan walay disciple. And that is the reason why, Lord, nga walay pagtubo ang mga kasimbahan. Lord, your ways is perfect. Especially discipleship. Perfect. Insakto kayo nga pamaagi sa pagpatubo sa imong simbahan. Kung dili na mo sundon, Lord, walay pagtubo nga makita na mo. So please, let your people, Lord, in this church, let your people see the value of discipleship. Thank you so much, O God. And we give you all the glory and the honor tonight in Jesus' name. Amen. Amen.